Original Koi Herbal Capsule. Ako si Rosalita Harantilla, din nagpuyo sa Barangay Tinago, 61 years old. Naakuy ka ng goiter, niya ka ng analgi ang doktor na operahan niya, wala man tay kwarta. Painom ko sa kung bana aning koy, sa katulos o sa kaadlaw. Moro to, ang akong giinom, hantod na, wala rin yun nakapadayon ang goiter sa akong liog. Wala na ibukol na. Wala na. Wala na jud, wala na ko'y pamati. Daghan kaayong salamat sa koy nga, salamat. The Original Koi Herbal Capsule. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun, magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad. Hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Melchor Legaspi, Marketing Manager ng isang pribadong kumpanya. Ako po ay isang proud and satisfied user ng Life Extension Vitamin D3 dahil ito po ay piniprescribe ng ating mga medical doctors. Bilang isang ama ng tahanan, panatag ang loob ko para protektado ang buong pamilya. Mag-Life Extension Vitamin D3 na rin kayo. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Ang maayong katilingban nagsugod sa lig-on nga relasyon sunod sa pamilya. Iguba na pa akong dalaan. Wala tayo, ate. Sorry. Sige lang kag sorry. Sorry na good day. Unya, kay guba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylong, paghigugma ug maayong pamatasan. Mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sunod sa pamilya ug ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb ang dulaan. Dili lang na, gikaon niya akong ice cream. Nikalit lang siya sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sunggok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kayo mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala pod ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala pero nag-uol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan may tungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Ano na respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ehemplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubot-ong nagpasaylo kaninyo. Sophia, unsa ipasabot sa kinabubot-ong magpasaylo? Sorry kaayo, tiha. Okay na Caleb, oy. Wala na to. Very good. Ang maayong katilingban, magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC. Sa S75, ang inyong Radio Ronda. Vitron, subok na! Doon sa Yandong, sakop sa lantapan si Wangay. So, wala pa sila nagamit, dili kaya kakaon. Pag gamit nila, kakaon na. So, sa imo ang paggamit ani sa imong mga bata, sa una, dili sila ganahan og kaon. O, dili. Karon kaon na.
Pila edad sa imong bata, sir? 1 year. Usa ka tuig. Oh, tambok na. Salamat ko sa Vitron. Vitron. Subok na. A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Mga suking tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, broadcaster, usa ka business entrepreneur, business trainer. Mudapit ka na tong tanan sa pagpaminaw nining atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa DYKC, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog ninyo ang akong programa gikan Lunes hangtod Biyernes, matag alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa kaudtuhon. Dinhi lamang kana ninyo, sublion ko, ang pinakakusog ug naglanog-lanog ang DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Sayra, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Duha pa lang gani kabuan ko ta magkita. O din ka magkailan ako. Ang misliman ng imong lawas ug mihamis ng imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee dunay daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa tun lawas. Unsa pa nang lit? Sama sa green coffee, non-dairy creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mo convert nito sa energy. May stevia, maingon man sab mangosteen nga makatapang sa kaayuhan sa tong panglawas. Green tea ug maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay ug manindot ang imong lawas, mohamis pag yun ang imong panit, inuman nag-adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kisama na ko, mukita ka pa, mahimsog pa kanunay imong panlawas, ug mahimong sexy. Maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Radio Ronda Size 75 Oras sa DYKC Radio Ronda, alas 9:08 sa kabuntagon. Oras sa DYKC Radio Ronda, alas 9:08 sa kabuntagon. Naunsam ni Mil. Alas 9. Standby ka jud mga higala, ha? Okay. Okay. May buntag, Sugbo, Kabisayan o Mindanao tibuok kalibutan nga maabot sa atong pagsibya. Pinagi sa live streaming sa atong mga kaymanan o sa atong mga apps, nakalain mga apps diri sa RPN Network mga higala. Na nasab ang inyong paborito nga tulumanon ang Karambulang Bisaya. Nga mutuki ni mga dagko nga mga isyu lakip na ang paghatag og mga update sa mga dagko nga mga balita dinhi sa ato
dito sa kauluhan lakip na sa gawas sa nasod. So banimin ninyo inyong mga alagad Bob Malasarte. May butag ako si John Tadlit. Okay. Okay, sige. Para ito sa unahan, nag-una ron sa itong isgutan pa ni Jan, kining impeachment, yapon issue sa impeachment batok ni VP Sara. Yes. Kagabi, nanumpa, madili ito kagabi, naabtan ba ito gabi? Ito ilang hearing gabi, plenary session sa Senado? Gabi na ang take oath. So, nanumpa gyud. Isip kinini ang sila mo'y huwis atol unya sa sila mo'y muhukom inini ang isang at nga reklamo kining kani kuan man ni bugsa kuan pa ni simple o layman's term kaso ni batok ni BP Sara Duterte. So ni nanumpa na si isa pangalan ni Senate President Cheese si Cheese Escudero. Nya I don't know ano ko kasunod ato nanumpa na basag apil initikot na basad ang nanumpa na sa no ang tanang mga kuan mga sakop sa Senado isip mga kuan karon pang adlawang mga karon ang schedule tagsa-tagsa ka mga senador giduka ko nagtan-aw kay dragging ka itong ilang discussion makakuan ba maka say panganay makapuol. So karong alas 4 gitakda ang panumpa sa tagsa-tagsa ka mga senator judges. Okay. So karon manumpa tong pilaman 23 ka mga senador isip mga huwis o mga hurado atol sa pagdungog unya ining impeachment kining impeachment complaint nga gisangat sa Kongreso batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Okay. Apan gawas ani tulo naman ka mga version sa mga resolusyon nga nanawagan lagi nga ibasura i-dismiss ang kining impeachment complaint nga isang pero wa pa ni ma-refer kining article of impeachment wa pa nila matuki kay wa pa ni ma-refer di ay napa ni nga to sa Kongreso. Okay. Wa pa ni so nagkinahanglan gyud og napo kadlaw aron makatubag ang kining si Vice President Sara Duterte ining mga reklamo so nagkinahanglan na po kadlaw. Mao ni ang standard nga operating procedure, no? Ning na po kadlaw patubagon siya. Okay. So kini mga version o kini mga resolusyon tulo na ni ang katapusang ni palabang og resolusyon dito Senado si Robin Hood Padilla, senador. Di ba? Ni paggawa siya resolusyon for the dismissal sa impeachment. Kay matod pa doon na sa ikwan, doon na sa punto maghigala, no? Doon ay punto ang kining resolusyon ni Senador Robin Hood Padilla kay matod pa nga ang tanan kuno nga mga kaniniyang angay tukion diha sa 19th Congress mo expire ni kung mulabag na to sa 20th Congress sakto sad, di ba? So mo expire. So meaning niglabang ani nga to so kwanto ma-terminated to. Sama rasab nga kining gisangat karon nga impeachment complaint batok ni VP Sara Duterte diha sa Senado mag-expire ni, ma-terminated ni. Sa may pasabot ini ma-dismiss, mabasura. Kay wa man ni bahaw na magsako panos na ni. Ay ko ina nga bag-o na sad guto nga og sakuan pa bag-o nga administrasyon, bag-o na sa tong grupo niglabang dito sa 20th Congress. Lain ang set of mga senators. So, unya, although silent ani kay gitan-aw man gili nilag maayo kining dunay mga batid sa
Kana nagtuon gyud sa atong batakang balaod ba partner diyan. Kanang gitawag mga constitutionalist. Wa na didto ang kanang giingon nga kuan, ang kanang bitong ilang argumento nila ni Bato de la Rosa, Tolentino, ni Padilla, wa na didto sa kinini ang atong konstitusyon. Oh, naglabang dito, di na dawaton. Terminated na. O dili na pwede nga mulabang dito. Wa na silent. Pero naghimo mo gud sila pagtandi o naghimo sila mga comparison sa konstitusyon dito sa Estados Unidos. Nga mao ra sa atong gikopya. Ay tali, mao ra man nagibasihan sa atong konstitusyon ba? Kadang konstitusyon dito sa Amerika, diha man nagi template, gi pattern. Dayon diri sa ato 1935 Constitution ug sa dayon ang ikatulo nga Constitution lagi ba 1987 Constitution. Wa may basihan tinuon no pananglit mabahaw naman na. Ay ko ina nga bag-o na sad guto nga kuan, bag-o na sa to nga administrasyon 20th Congress na sad gutugod. So ang may tabuan na is terminated na siya. Pero ang napoy contention like uban nga mga senators ningon sila nga ang legislative function nila mo ay mo kuan. Mo ay mo expire. Mo stop. Pero ang kaning pag-complaint mo proceed ni. Napoy nga na nga contention or school of thought. So sa resolution nga gisang at ni Robin Hood Padilla pa ni dyan, no? Yan nagipahimudsan kay init mo kay itong lantugi. Ay kanay si Senador Coco Pimentel mo may sabaan kayo. Hindi masagay mo tantog putak-putak si Senador Risa Ontiveros kay di masagay siya knowledgeable. Bisan ka si Crispo, di magani pertim gani pangutana niya kay wa kay siya masuito. Party ani niyang impeachment proceedings. Tagsara mo guni mitabo ning impeachment proceedings, di ba? Taod na katong kang era pod nga kuan impeachment. Unya nakaabot pa mo ko to ako tong gisigig tan-aw tong motion ni katong motion to ni kuan Coco Pimentel nga gidali-dali niya kinahanglan siya nga yang giawag nga Senado nga kindali na to pag-convene kaning impeachment court. Pero tan-aw nako kini ni ang og dili ma-convince sa tinuod ang impeachment court kinsa may mo basura og naay mga resolusyon nga isang at batok sa impeachment complaint batok sa Vice President. So walay ma-convene nga ako ang impeachment court, so there's why siya in the first place why kon ibasura? Why basura sakto. Sakto. So kinahanglan nga i-convene usa. Okay, uban wa man kaapas ani. Wa kapas. Onya matod pa kining article of impeachment karo wa pag ni ma-refer nga to sa Senado. Oy mo ni kuyaw kayo. Samot. Samot gyud no? Kay ila man ning tukion unya napo pagkadlaw kinahanglan pag napo kadlaw nga patubagon si BP Sara labot ining maupasangil batok niya napo kadlaw. Oy wa na. Lapas na nga tos buwan sa Hunyo pa ni dyan. Aw nga to sa Hulyo, no? So, pizza J's, ma-convene sila, 19 days, 20. 20 kapin. Excluding Saturday and Sunday. Excluding. So, doon ay provision nga gitan-aw si Robin Hood Padilla, ngilging pa sa mga abogado, ni mga senador. Kamu ba? Inyo dayong sawayon diritso kining mga nanagan ron pagka-senador uban nanaog na pagka-senador niya nanaog niya kanal wag hanaw ba partik balaod awat wag ganin ni sila maka-eskwela no partihin nun og kanang film making movie sa partik movie industry so workshops mga master ni sila kamao ni sila pero parti ganig mga balaod minus gyud no pero dako mo kinig budget good ang opisina ug ang mga senador dagko kanilang sulutag pila ni
300,000 na ila sweldo. Oh, yan na, more or less. Oh. Kay kuan may grade 37 ba ning ilang kuan? So karon tinud na ay mga artista diha pero depende man sa kugi. Kani si Robin Hood Padilla, wala siya, di good ni ingon na to nga suwito siya pero ug mo research lang ka plus imo ning tun-an kining mga kuan, mga ipagawas sa imong mga abogado nga mga ideas, no? Oh, dili ka may inosente, no? Okay, di wala sila pasagdan po nga magsila-sila na naman sila yung mga kuan, assistants nga mga lawyer. Para lawyer. In fact, si Senador Robin Padilla, siya may chairman sa Committee on Constitutional Reforms, part of kana lisod sa kaina, no? Lisod sa kaina kana na iyang committee ba. So, kining articles of impeachment wa pa ni maduso nga to sa Senate plenary aron ilan ni tukion. So wa pa ni makuan wa pa ni ma-refer nga to sa kuan gyud sa plenary sa Senado. Okay. So dunay provision nga gilili kani base masan ni sa kining mga konsultasyon niya siya mga abogado nga mga mainglaking abogado bisag ako'y mas senador mag-hire gyud mailaki sa abogado pa ni diyan, di ba? Kana. Matod pa ni Padilla pa ni diyan nga ubos sa lagda diha sa Senado nga ug duna gani kunoy mga baha o pending nga mga angay nilang tukion, no? So ma-terminate ni sa gayon nga mo expire na pod ang termino sa Kongreso. So kano sa amdo mo expire? Hunyo 30, di ba? Mo na cancel ang term. Sakto ni. So doon na say punto ha. Si Senador Robin Hood Padilla. Ngano nangadlam di Robin Hood Padilla pa niya. Ngano mao ba ni Robin Hood? Giusab niya nagpa Robin Hood siya. Robin Hood para kay musikat kay siya sa mga kabataan Robin Hood ba ni? So matod pang Padilla pa ni diyan nga yang gikuan kutlo ni ang kining lagda diha sa Senado nga dunay mga pending nga mga butang angay pangtukion mo terminate ni sila kon mahuman ang termino sa mga senado sa mga senador kano sa man ni matapos silang termino inaga Hunyo 30 Hunyo 30 so sakto ni ha para nako mas bright si Robin Hood Padilla. Itandi na ko ng ubang mga senador diha mo nag-research sa basaga ni. Sige lag putak-putak diha. Nga ang ilang barugan moingon din sila nga kinini ang paninglantas katawhan kay ato ning constitutional mandate. Trabaho nato ni kita mga senador was lang magtanaw sa time frame. Og mga lagda diha sa Senado mismo. Naamday mga ruling din na sa Senado nga angay yung bantayan. Magsige mo putak-putak diha. Sige lali sige. Ha? Di ba? Magsige, mangugat ka na sila moingon nga ato ng mandato. Isip mga senador, kwanta, paninglad ko nutos katawhan. Isus, paninglad sa katawhan. So, kana... Paninglad sila sa katawhan, ining, wa magani, abot lang, kay matod pa ni Senador Tolentino pa ni dyan, nga weak kayo ang kining mga ebidensya nga ilang gipataban ini ng impeachment complaint batok ni BP Sara. Uy kayo. Kay usas bugat yung kayo unta ato nga ebidensya nila ba. Nabubarog ang kuha nga moingon ang kuha nga kuan man ni wa man ka justify ining kwartaha pila ni Camila 150 pila ni Camillion. Unya kay ang gipagawas nga certification sa kuha nga wa man kumpleto man wa may nawagtang. Astila, no? So as far as kuan kaning opinion pa man ni kuan Senador Robin Padilla. So ang dili gyud ni opinion, iyang gikutlo ang mga rules dinha sa Senado na mga rules nga mao iyang gibasihan. As far as iyang kuan legal iyang gibasihan niya pero why final arbiter ana mahog pagyapon sa opinion kay di pa man siya judgment rendered sa kinsay authority na Supreme Court for example.
Kay kaniha ang gikontes siya ni sangad sa resolution nga magbasura ini ni ang impeachment kuan kay mao na ang yang basis ani nga ubos sa kanilaging rules dia sa Senado, lagda dia sa Senado mismo ha nga ug dunay mga pending nga mga butang nga atimanon unya ma-terminate ni o mabasura ni kung pananglit maabtan nga mo expire ang termino sa mga senador sila kano saan man mo kano saan man mo expire ang ilang termino sa mga senador, di ba karong Hunyo 30 niya maapas pa di ini di na ni maapas yun sa nagutan kanagong mag-prosecute kanagong mo kuan ka magtuki mo ka ng mga pasangil sama ini ni ang corruption sa pato sedition dili na basta dili na tiaw kay hanglan naglawom og lapad kay nga diskusyon okay ay kana ganing mga kaso gani des korte mga simple kay mga kaso ha des korte na mga regular courts na to be ngano moabot mga nagtag 30 ka tuig di ba okay ay dili ingon na kapaspas dili ingon na ka genius ang ato mga senador oy mabit ato nga ang katong resolution po ni Tolentino or iyang sa side po niya nga katong pila ka days nga trial ila po tong kuan po ba gitan-aw nga dili po maayo kay dili ing ana kadali ang pag hearing di maguni ang pag-present sa mga prosecution o sa kuan kining sa BP ni kampo ni BP Sara dili ni dua nga sus tanawa kanisa Tolentino pa ni may laki ning abogado may kanisa mo hubad mo interpret og kini ang mga lawm nga kini bitaw nga interpretasyon sa balaod still no dili kay si Robin Hood pa dili katulura man ni siya siya to ni kuan pa ni dyan i-propose nga mabasura gyud ni ang kang bato katong resolution pero wa to ma-submit niya sa wa ma-submit plenary wa pa man i-submit di bato kay asam na i-submit nga wa pa man makatikot di ba so bright gyud ni Robin Hood Padilla no biliban ako ni inutok sad ba sige atong pabuto ni nga kini ang masumiter na kanang impeachment articles of impeachment din na sa Senado sa plenary niya masugda na nagtuki ninyo diha no pero tanaw lagi nato og kana mag-convene pa na sila balik niya mutikot pa to ang ubang mga senador di ba karong adlaw karong alas 4 ni specifically niya unsa may tabo pizza unsa magsugod sila o ilang pangdawaton o ugma pizza 11 man, di ba? Pizza 11. So, ugma, i-sumiter ang katong articles of impeachment. Okay. Yung dili lagi na, basta-basta nga. Di na makasugod dahil ugma or mga, dili, oy. Karoon si manahuna, kaya na pa man sila yung mga, ipangkuhan nga mga rules niya sa kuhan nila, internal rules. Correct. Lagi paklaro ni kuhan, senador, senador, naiusa sa mga senador, ningon nga, ato rin klaruhon ang mga rules gay para masubay yun sa unsay kanang kuan insakto. So usa sa wapa ni kaning yang resolution pa ni dyan wa ni masumiter pero I don't know iya pa banding isumiter anytime today or sa mosunod nga mga adlaw no nga nagtingwa nga ideklara de facto dismissal ang katong kasong impeachment batok ni BP Sara. Katong bato nga initiative pod. So, gitawag ni kuan kini sa ubos sa article of impeachment batok ni Vice Presidente Duterte pa niyan kinahanglan ni nga i-deklarar kuno de facto nga dismiss tungod ni sa matod pa kini ni ang kakuwangan sa eksaktong panahon, timing sa transmittal. Ang mabasol ani sila ra maghapon ang mga kongresista. Sa transmittal lang pero tilangaya. Ha? Lagi kuan po ni kuan. Senate President Jesus Cordero ang house may ihang kuan po gisumbalik sa kalangay. Pero mao lagi wa kanang bisan ako nagtan-aw ko nagtan-aw ko atong mga argumento
halos tanan nga mga pangutana, halos ang kato mga pamahayag ba ni mensahe ni Grace po pa diyan pulos pangutana kay dili sila suito party law maguka ang discussion inini ang mga kaso sa impeachment, no? Kaya di man kasagaran trabaho nilang ilaham ang legislative work magina ilahang naandan diha. So kana daghan pa kay niya pero nakapuntos si Senador Robin Hood Padilla nga ilaning sawayon nga way mahimo kuno. Kaniya brilliant kay ni nga idea pa ni para na ko. Mas may kay napod siya yang stand yun wa siya mag neutral or silence diha sa Senate. Atong oras, alas 9:32 na sa Kabutagon. Paday mong naminaw sa atong programas Karambulang Bisaya, ha? Okay. So, kaghapon di ay, ato itong follow up pa rin dyan, no? Nakakuyog madyo ka dito, kaghapon, dito sa kinini ang Mandawi City Police Station. Sa Station 1. Nyatog yung nahinabi si Kwan, si Tunyakaw. Itong pasanginlan nga nagka-cause og panic og public alarm dito sa barangay Umapad kay nagdadako no siya armas, no? Nya mao to nga kinini ang do na siya pamahayag nga iyang gihimakak ang pasangil nga do na siya armas. Tinuod man o dili tinuod narana niya. Di ba? Kay mao man iyang kuano niya, iyang argumento singay mapailan ni sa kaso bro gahapon napailan ni sa kaso illegal possession of firearms o kining violation sa Comelec gun ban. So mato layo ra kayo ang kanang issues pamulitika nga do ni sagol pamulitik abi ba di kay kuan siya, aliado siya sa kanhi mayor nga napildi. Ay sad, no? Pero ako sad, para nako og tinuod man gani ang ilang pasangil pa niya nga giplantiran og armas pulis, adi sad makatarunganon. Pero di sad siguro na mo apil-apil ang mga pulis sa ingana nakalawom nga mga kuan binuang. So sa may makuha sa pulis ug ilang plantiran, di ba? Pero sige lang kay mo may ilang kuan mo may ilang kuan pa niya ilang counter nga to sa kapulisan nga si Tunyakaw kuno giplantiran og armas sa pulis. Kuna isigahabig nila ilan ang isubstantiate ilang mga allegation o depensa. So karon naa pa gihapon sa kuan detention cell Grapias detention cell diya sa station 1 sa police station sa Mandawi pa ni dyan. Mo na usa sa mga trabaho na mo ako, membro mo ko diya sa Police Advisory Council no sa IAS. Usa na sa among imuon nga proyekto pa ni dyan kana pag-decongest anang mga grabing congestion bitaw sa mga detention cell. Tinuod detention cell na sa mga police station, sa mga substation pero og naana malilian na diha og kanina ang mga taga human rights. Kuya okay, magatubang og kaso ana ang kapulisan. Okay, bisan under custody sila, namagyapon sila kuan rights nga dili substandard, subhuman condition. Ang ilahang sitwasyon diha. Oy, grabe kayo. Sus, baw araboy, no? Yung nana ba niya? Di masan nonton makatandi ana nga to. Ang prisuhan dito sa Changi pa na dyan. Singapore ba? Astang aircon, lambi kay kaon, mutanas sila, pagkasuod siguro ko. Agi lang. Ang uban laging mga kuan ako nung tagalaing nasod kuno pa diyan ya maka madakpan kay nakahimo kanang mga kuan ba, mga petty crime. Kana petty ra man kanang manigarilyo ka diha sa non-smoking areas. Dito ha, stricto kay dito pa diyan ang kanang no smoking sa mga public places. Pero sa ato, sus, maglakaw ka diya sa mga asiras, labi na di sa Mandawi, abisan Cebu City, no?
So, hapit lang, ibuga di ang aso na sigarilyo na si mong naong. Sila ray nagpuyo sa kalibutan. Pero, dito Singapore, hakitaan ka bisang magsigarilyo ka diha sa lugar nga kanang no smoking. Kana, masig designate nga mga no smoking, mga smoking areas dito, no? Sus, karon bisang magtaltag lang ka sa imong agyo na bang abuwa sigarilyo. Dakop, $500. Singapore na, barato rin na Singaporean dollars, tandi na to sa US dollar, di ba? Kana, buso sa Singaporean. So, di sa ato, sus, lakaw lagi ka, labda di mandawo yun. Nga, ang akong kibudgan, nga, ambot, unsa may utok han ini ang nangaging mayor, karon bisag karon ang mayor na si Glenn City. Ang basic kay nga, kuan ba? Kada bang serbisyos katawhan, usa sa health, mag-unsa man ang mga tao nga imong pasagdaan magsighangga pa ng aso sigarilyo samtang maglakaw diha sa mga kanini ang public places, no? Ang lagi sa Davao. Ikaw ngadto mo kag Davao, di ba? Nakato ko. Nganom lagi dito nga. Di juga kasugat og dili manigarilyo. Ha? Kasada? Dili ra ba ang katurang manigarilyo may masakit? Apil po ng passive smoker kana makahanggap. Apil masakit. Tinod. Ang kanang mga passive smokers mo na gitawag ang passive smoker kana makahanggap ba sa aso na ng mga kuan magpataka lag manigarilyo diha sa kuan tunga-tunga sa daghang mga tao. So ang makahanggap pa na mo'y una masakit og kanser. Ay, hanggap man ang katong nagnanigarilyo ibuga man nila. Paita. Ambot na hibong ko. Usa kay way nakatambag ining mga mayor dinhi sa Metro Cebu. Lapu-lapu, minus ba ang panigarilyo sa mga public places? Napoy ginagmay. Dinhi sa Mandawi gyud pa diyan. Ba merkado ka kana merkado unsa ang classification ng merkado public place na. Anha ka diha palit ka diha isus naghanag manigarilyo. Wa gyud mo padlong. Diha Mandawi ni ha. Maglakaw ka diha sa mga asiras. Kana diha dapit sa may Idel Rosario kanang naay Jollibee diha pa diyan. Kada sa tao diha labi nag peak hours. Sus, maglakaw ka diha. Daghanag manigarilyo. Maglakaw-lakaw. Nya usay makitaan pa nako ni. Nakoy makitaan nga mga sakop mismo pulis, mga sakop sa team nga samtang mag-duty manigarilyo man. Hambog pa kay format. Wa na lang tana kana magpusing-pusing nga hinambog ang style. Klaro magkaay nga violation na sa ordinansa. Violation na sa ordinansa. Gidili ang ako sigurado ko nga naagyoy no smoking ordinance sa mga public places din sa Mandawi City pero ambot nalingaw ba ka sige kalingawan sa mga mayor niya ambot lang ang mga konsyel ikaw gud og konsyel ka dili makaykutob ra ka diha sa kwan paghimog mga resolusyon ordinansa kun dili mutabang kag obserbar diha. Uy kuan man daghan makimandigiri maglakaw-lakaw diha sa mga asira sa Mandawi. Di i-report mo to sa mayor. O di ba, imong ipalabang sa maghimo kag resolusyon. Drop ka diag duha ka paragraph nga resolusyon, inisisyon niyo. I-discuss na other matters. Sa dili lang sa imong pagkakonsyal, sa imo lang pagka-privado nga pagkatao nga mo concern kay nila. Kita magagaway, kung imo nang kuan, imo nang badlungon diha pa diyan. Imong badlungon. Depite kausa nga kanang sira-sira store, unsa na sari-sari store? Sira-sira may tawag na. Okay, usahay. Dagan mapila ka adlaw abli. Say matulog ka adlaw abli. 5 sad ka adlaw nira man. Makalon abli. Imbis sari-sari sira-sira. Palit ko ano to kanang sa tong gipalit ato. Palit ko kindi. Yan sunod sa akong diha sa akong likod palit sa sigarilyo. Okay. Pag aksyon kuha sa kanang kuan, diha pa mo kuha naghuat man ko sukli. Pag aksyon kuha sa lighter, ilar man nang igapos ng lighter pa niyan diya sa kanang manindag sigarilyo. Iko bay, pwede ba ito kasunahan magdagot? Kay masakit ko ng aso sa imong sigarilyo. Sorry boss. Kaya man patuo pod. Kita kagaway, ug mao na di patuo. Pero mao na lagi balaod na ordinansa ba no? Pero mo lagi mana usa na ha sa atong ihangyo ini mga bag-o maglingkod nga mayor brand new nga mayor sa Mandawi si
Tadio Junki Wano. Kani grabe man ni siya ka health conscious pa ni dyan. In fact, kada buntag mag-gym yun kani si Mayor Junki Wano. Di na siya manigarilyo? Dili, wala na bisyo. Bisyo ra gyud niya pa ni dyan. Papareha sa kanini ang bisyo ni Bungo. Ang serbisyo. Ang akong bisyo, ang panirbisyo. Uy, makikita na ba saan si Mura ni Bungo da? Okay. Pa-expand niya ang malasakit sa dito nga level sila. Makikita siya pa na dyan. Pero ang luoy kay ang gatong health card ni sa Limbangon, wala, yan ang undangon. Undangon kay gamit tool sa politika. So, padayon kaya pa ng serbisyo, why health card. Okay, sige. Padayon ta sa unahan mga higala, daghang kainig angay at nga nato ha kining unsay mamahimong kalambuan ining impeachment trial mga higala, no? Ni BP Sara. Unsa man ni? Madayon ni o madismiss ni? Pero tanaw na ko murag madayon. Ang kibaw ka kung say madayon ani pa niyan, ang pagka-dismiss. Sa dihang stage pa lang. Madismiss ni. Bahala na og ini ka-dismiss ini nga within sod aning 19th Congress madismiss ni. So bahala na sila diha. Kay gusto mo sila muguko di BP Sara adto na pod sa 20th Congress. Okay. Nya siguro unsa nila dito pa na dyan nga makakuha sila dito og mayoriya sa mga senador. Tanaw nako sa 20th Congress majority magyapon ang kanini ang aliado ni alyansa sa mga Duterte pa na dyan. Okay, while nanay sigurado nga ilahagad na po nagpahilom-hilom nga nagpahipi pa ba nga nagpaminaw pas precious bat. Pila ka senador. So kinini ang masugdan na ni kay nanumpa na si Senate President Chis Escudero isip mo'y matawag natog presiding officer pa ni dyan. Kini siyang presiding officer sa kaso sa impeachment batok ni VP Sara. Manumpa niya. Ito sa ning pabuton. Karoon sa ning hapon manumpa ning mga uban pang mga senador. Kining 23 ka mga senador isip mga huwis or mga hurado. Okay. Sige, padayon ta sa unahan. Natay ko andere. Saan naman ito atong life extension? O naman dire. Asa ka di? O naman dire. O na? So, muli po na dyan. Ay, sa ako na. Kari? Oo. Wani? Oo. Na. Sige, be. Salamat kayo. Okay. So, nahon na to na diha. Okay, sige. Atong oras, alas 9:42. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Koi Herbal Capsule. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Og hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa 2 hangtod 8 ka oras, imo na mapagawas ang higko nga makahatag ubas tautan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag Super Fiber. Mas makita natong mayong resulta kung atubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Roxanne Pharmacy. Super Fiber, number 1 solusyon sa irregular bowel movement, constipation at colon cleansing. Ang Super Fiber gihimo gikan sa mixed fruits and berries, mixed greens and vegetables, plant fiber, oat fiber, cordyceps mushrooms, apple pectin, and alkaline foods.
Ang Super Fiber kay giaprubahan sa FDA Philippines ug available na sa tanang butika sa tibuok Cebu City, Cebu Province ug Central Visayas. Ang Super Fiber mahimo usab nga mapalit direkta sa Life Extension Medical Clinics branches sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard ug Consolacion branch tupad sa PS Bank Consolacion. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product to address chronic constipation and irregular bowel movement. Ayaw pasagdi ang hugaw sa sulod sa atong lawas. Sa dili pa kini mo magkadaot sa atong colon. Kuha dayon ang nagtipon ng mga hugaw sa atong tiyan and protect your colon against polyp growth and cancer growth. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshing. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshed the following day. For best result, Life Extension Vitamin D3 Dinner. Life Extension Vitamin D3. Ako si Regan Pandarawan from Antipolo Rizal at isa akong COVID survivor. Nag-take ako agad nito with high dosage. Ang bilis ng recovery ko. Di nagtagal, lumabas na rin ang result ng swab test ko. At yes, negative na rin ako. Napaka-effective ng Life Extension Vitamin D3. Dahil made in US ito at may sariling Research and Development Center sa loob ng 40 years. Kaya masasabi ko na subok, mabisa, sigurado ang Life Extension Vitamin D3. The #1 trusted brand of Vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Testing. Katuan. Script Life Extension Vitamin D3. Mga higala, aduna na usab kitay hulga sa bagong viral infection. Standby mga higala, standby. Ug aduna nagyoy kumpirmadong kaso dinhi sa atong nasud. Busa ato ning paligunon ang atong immune system pinagi sa regular ug adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Dako kay kini gikatabang aron dugangan ang atong proteksyon. Mga higala, aduna usab kitay hulga sa bagong viral infection nga gitawag og monkeypox. Ug aduna nagyoy kumpirmadong kaso dinhi sa atong nasud. Busa ato ning paligunon ang atong immune system pinagi sa regular ug adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Dako kay kini gikatabang aron dugangan ang atong proteksyon ug panagang batok sa ingon ani nga klase sa viral infection. Ang mga medical nga pagtuon nagpakita nga ang husto nga level sa vitamin D3 sa atong dugo makapalig-on sa natural nga kusog sa lawas, innate immunity aron makigbatok sa mga naturalized nga mga virus sama sa monkeypox. Ug ang igong level sa vitamin D3 makatabang usab nga malikayan nato ang grabe nga epekto sa infeksyon nga dala sa maong virus. Ayog kumpiyansa, paliguna ang imong immune response batok sa hulga sa bagong viral infection o monkeypox. Pag-inom og Life Extension Vitamin D3, ang numero 1 og ginaresita nga brand sa vitamin D3 sa mga doktor sa tibuok Pilipinas. Ang Life Extension Vitamin D3 available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, Farmacia Zamora, Evercare Pharmacy, Alphar Pharmacy ug sa tanang farmasya doon sa inyong mga lugar. Mapalitsab sa ang Life Extension Clinic dia sa mga Life Extension Clinic sa Cebu City, Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard ug sa Dakbayan sa Subo. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gone, bangin makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangin makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Askas
Trusted ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba? Mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi diba, ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mantsa. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paminaunda ang testimonya sa Wonder Herbal Oil. Iya, Priscilla, taga-Bugo. Nakasuway bitaw ko aning Wonder Herbal Oil. Tinuod jud kay abi nimo akong ulo dugan bitan siglabad-labad jud ang akong ulo ba. Yan nga plus ko ana gisuwayan na jud nako. Tinuod jud oy. Nawala gyud ako Hugay pag umangkon ako man ganing gitiksan. Gitiksan nimo nga magamit ka pag Wonder Herbal Oil. Oo, kay ang magsige sa glabad nya ningat sad kay humot mo not sorted yang kahang. Wonder Herbal Oil. Mabali sa mga butika ug sa RSV Life Care Marketing Incorporated. Laging alright sa Starlight Fairies. Nakakasigurado mawayahin mo. Laging alright sa Starlight Fairies. Halika na sakay ka na. Halika na sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Fairies. Lakbay na! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Are you ready to go? Ganahan mo adto og Manila gikan Cebu ug Tagbilaran, vice versa. Ganahan mo experience sa nindot ug dagko na barko sa Pilipinas. Biyahe na sa to go ug sure na mag-enjoy sa safe, sulit, saya na sailcation kauban si to go nga adunay nindot, limpyo ug hamugaway nga akomodasyon, libre nga 50 kilos na bagahe ug aduna pay libre na full meals on board. Lingaw ug sadya mo biyahe sa to go. Kuyog ang pamilya ug barkada. Aniya pa, nagkinahanglan baka og solusyon sa imuhang mga padala? Itugo na yan. Cargo, parcels og dokumento mahatod ni Tugo nationwide. Bisan asa man mo biyahe og magpadala. Visayas, Luzon ug Mindanao, itugo na yan. Sakay na sa Tugo. Bring health into your home. Marami na ang bilib sa Lactopapi. Sa Lactopapi. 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 Sa Lactopapi. Lactopapi is an all-natural probiotic dietary supplement. Bringing home a bottle of Lactopapi is bringing good health into your home. Bring health into your home. Atay Lactopapi Health Alert. Ubo, sipon, ayaw patapti og ubo ug sipon ang imong pamilya. Dali kayong makuha ang sipon ug ubo, muwan man o muinit, maong protektahi ang imong pamilya.
Ilabi na ang imong mga anak nining sakita. Liguna ang ilang immune system pinagi sa pag-inom og Lacto Puffy Health Drink nga puno sa good bacteria nga makapalig-on sa inyong immune system sa lawas. Free your family from diseases. Paimna sila og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Ang Lacto Puffy available sa Rose Pharmacy, 360 Pharmacy, La Nueva, Gaisano Metro, Gaisano Grand, Robinson's Grocery, Diding's Pharmacy, Primus Medicus Pharmacy, Queen's Pharmacy, Alturas Bohol, Bohol Quality Grocery, Paz Pharmacy. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven nga makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. The original Koi Herbal Capsule. Si Rosalinda Primasio, nag-maintain ko sa Koi kay ang akong tuhod magsakit man. Karon nakainom na ko sa Koi, wala na nagsakit. Wala na sad manguan akong kamot, mangungkom. Maura, gamit mo sa Koi. Mag-the original Koi Herbal Capsule. Epektibo na, barato pa. May vitamins and minerals ka na. 12.50 lang. FDA approved. The original Koi Herbal Capsule. Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Natay nadawat diri nga text partner dyan. Okay. Ako doy napalgang patay nga lawas sa bata dito sa Barangay Basak. Dapa ka natong tawag ang Basak Police Station. Karon lang no. I don't know og sa kay nungdas ka mata bagani nalumos kay dinha ni napalgya ng damay nga limaw. Laom din ng limaw diha dapit may basak. Ato kuno suwayan og makakontak patas Basak Police Station manghigala no. Okay. Unya labot sa kuan man nag taking man sila kagabi pa diyan ang one man dawi nga gipanguluhan ni Congresswoman re-elected ha nga Congresswoman sa Lone District of Mandawi Lollipop Imari Uwano Dizon og ni Mayor-elect Junkie Uwano no numpa sila kagabi pa diyan unya ang kuan gyud tumanon gud ni ang iyang campaign promise ni Mayor Junkie Uwano sa iyang campaign promise duha gyud ni ka campaign promise nga bugat pa ni diyan. Ang sa education ug ang sa kaning ospital. Ang usa sa hatagan niya top priority ang pagtukod og usa ka moderno high-tech nga ospital. Mao ni Mayor Junkie. Mao ni ang kinini ang gikinahanglan gud karon sa mga maduhain wa ni mahatag niadtong mga nagpungko din sa disut sa katuig no nya ikaduha lain pa niya nga buhaton pa ni diyan mo ni iyang tutukan pag-ayo kining katukuran sa usa ka moderno nga eskwelahan Mandawi City College. Yes. Tinud-o na gini niya pa ni diyan kay lo itawon kayo wa matay klaro gyud nga eskwelahan das Mandawi layo ra ta bisan sa Cordoba layo ra ta sa Talisay Naga o gubat pa mga silingan nga syudad. Mandaw pertinda tua pero minaot nga ining bag-ong administrasyon ubos ni Mayor Junkie Uwano mahatagan ni og pagtagad.
So with the support sa Congress, kaning mga funding sa Congress. Di man dato man ang madawi. Kay bod nga nato nagtukod og new government center paghuman gibutangan pa mag-extension ini gastog 42 million das likod sa City Hall. So, sige pa na construction karon. Di ba na 6 kwarta? Naman detay kwan. Ang uban na ato ning isgutan karong hapon sa afternoon edition sa Karambulang Bisaya mga higala. So move on ako no nya unity o reconciliation. Ay labay naman politika no. So nakasabot ini ang pikas kampo. Ay basura na lang nang inyong kwan. Protesta. Itong amigo na ko siya di ko na siya kalimot. Doon ay tao nga nagsigig awhag. Sa una, muram ning di aksyon gini og tanaw gyud si Junkie Uwano pa din dyan. Siya budagang yung mayor. Pero doon ay nagsigig hagit ko no ani niya nga ikaw ra gyud bugto nga mangluluwas ining grabing dakong suliran nga gitubang sa mga Mandawuhanon. Lito akaso dito transmitted sa studio Rambil Madirag si Glenn Tudtod. Magdungog tagbalik ugma pohon sa lagi edisyon o karon sa ding hapon sa afternoon edition sa Karambulang Bisaya. Inyong mga lagad, Bob Malasarte. John Tad. Salamat, maayong buntag kanatong tanan. Tung maong balita gihatod kaninyo sa